Cartoon guys. Ila bakal saka gamay. Kada sa. Up. Gutom mo ko? Kuha na lang, wala man ila dyan, bira na lang ko na malit. Ila. Sign. Wala may medium sa ila dyan. Sign na lang ko malit. Connection daw wala. May pan-connection. Kasi ka man ang wala. Hello? Dali. Tiil ba? Tiil. Ikuan ang tiil. Tay, nagtaman. Gulat ba? Ila. Out. Buksan na ba isdahis? Ayaw! Ay! Kadali na yung makakaswak. Uy, yung kamog na nakikita ko na kung Sige lang. dili ala. Dili.
Ah. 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 Pagkisip ka na. Ah. Ay. Tanaw. Sige po. Ay. Say, mama. Asa say. Ati. Say. Ati. Oh, dili. Maapin ka na diya ron. Ini. Ito gusto ko. Dili ako. Luya batang. Luya bataon. Iyo, igdanan to, nananan. Nananan, nanan. Nanan. Ida. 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 Ida, nanana. Ah, nidaik na. Shhh, Tulog na, tulog. tulog. May piktan be? Shhh. Ida. Nanan. Sleep na. Tulog na, baby. Say.
Tulog na. Bibi. Tulog na. Tulog na. Bibi. Tulog na. Tulog na. No. Tulog na. Tulog na, tulog na. Chay, chay. Tulog na. Igda, igda, igda. Igda. Na, na, na. Na, na. Na, na, na. Tulog na. Igda na, igda na. Ding, ding. Ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, ding. Oo, asan ka to? Wala connection? Yan. May connection wala. Ay, abrihi ha. Abrihi ha. Deng, nigawas juga deng. Nigawas ka? Ano ka gusto? Alam mo eh. Lisay! Lisay! Ah, tara! Ano na siya ba? Daw na kayo sana. Lingkod mo mo baraw. Ayaw. Look, tulog na, tulog na. Tulog na. Sana ba na, oy? Sana ba na? Kusukin mo tos ba? Trapo na. Pulis ko rin ng tama. Practice mo sa training. Sakyan na, sakyan. Sakyan, sakyan. Iya, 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 iya. Hindi mo sige kat mo. Si Deng, Ano po doon? kapiti ka? Deng! Deng! Dalang ka? Mahulog ka? Deng! Nasa ding da siyan? Nasa ding? Di ulit na? Say-say. Dalang ka, say. Oy, unsa na, say? Unsa na, give mamang. Dili. Dili, give mamang be. Dili. Ay, no, no. Ambe. No. Ambe. Give. Give, mamang. piti, piti. La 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 la. Piti. No. Na. Kasi nakaon mo. Tara na pinakaon mo. Dire, dire, oh. Dali. Ah.
Dili, tindog. Tindog ba? Lagi mo pas mo. Sa uli kami masarap sa mga. Ibig sabihin na sila. Mas mato kayo mga banyo ni wala mo. Bali na banyo mo. Wala pwede na. No, lugay pa man maningil. No, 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 no. No, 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 no. Sikit. Naman na yung milk ko. Oh, say-say, oh, inom milk, oh. Oh, inom milk, say-say. Amin na, be. Be, be. Be, give mama, give mama, give. Give mama, give mama, give. Higda ito, higda. Magpunas ito. Ang bagman. Ay ko birds tray. Ay sabi. Ito na mong bago. Dito yan. Begebe. Ayan na din eh. Bebe. Give Kuya Bijin na. Ito na. Ito. Give. Karo. B. Tindog. Bye-bye. Dali, dali. Susunod mo. Bansa ni mo, Je. Banan, ito, Je. Yung laptop. Mana ba? Balik, Say. Hindi ka ba nun, Say? Say. May nagagawa na eh. Wala na, udagan na sa gawas. Ate.
Inom. Inom. Ah, ah, ah. No, Debbie. Oh, dali, Kenneth, dali. Oh, di ka nasdadaol ah. Oh, di. Nalasupang ko. Uy. Pre, mabanat mo. Debbie. Ganun. Ilog. Hello. Ade. Ano ni kung patulog dito niya? Hindi kali. No? No. No. Doon. No. Hindi kay pa ako. Init. Init lang. BTS mama, BTS. Ew. Eh, bangon na boss. Pero na yun. Eh, pagpasaro na. Nataran ko, maawa sa teligo ha. Ano may kwala na? Laksa ni para pinchusik. Kung mag-inom, manihapon ha. Kung nag-inom, tambal ha. Bark, bark, bark. Asa na ito? Bark, bark. Bark, bark. Bark, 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 bark. Bark, bark, bark. Bark, bark. Isa papa. Tawag na to sa papa, be. Tawag na to sa papa. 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 Papa.
Papa. Papa. Asa Papa? Papa. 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 Yo. Labi? Okay na boss, kumain na ka. Jesus name, ayun na, may just sakit. Thank you for watching guys. Bye-bye.